Programe gid maligo ron driya ba kay pugno kay tubig. Hoy! Unsay maligo? Bawal ka maligo diriya kayo. Imo sanina, ping. Ay sir, bawal di maligo ron sir? Bawal jud. Samutag di ka mo labay sa ako. Yasa. Pre, Ay, kita ka na naligo. kita ko. Lami kay lawas no. Lami kaya. Nindot kayo no. Hastang ninduta. Pre, Ay, tanawa ko ah. Ako nang diskartean. diskartihan? Asa adto? Kato? Kato pre. Kabalo di ka mo lang oy. Aw, gilibaan ka sa kuha pre. Ni-eskwela kog swimming school. Pero Ay, nagpalagya pre. Bisan pagdagag lifeguard ya, way mo palag. dili mangod kay ako manggunang kuan Dili, diri. lagi kay. Bisan pag kinsa ng expert nga lifeguard ya, kay maswito ko. Tara. Uy, pre. Hoy, inang lifeguard nga ako'y bahala dire. Ikaw bahala. Magaling kang kupal ka. Ay, miss, pwede ba ta mag-swimming? Naya, di raba ko kabalo mo salon. Di ka kabalo mo salong. Ay, kabala ka, expert ko na. Sure ya, kabalo gyud ka mag-swimming? Nag-eskwela ko sa swimming school. Tanan technique, expert ko ana. Ganan ra ba kog laki nga maayo mo lang oy. Tanan nalom, kaya na ako sa lumon. Pero sa imuha, di ko pasalig. Ngano man ya? Alangan, makalumos man imong kagwapa. Pwede ba na patigem kahit isang saglit? Kapulo ka buok picnic ako na ibalaan. Ipakita na ako sa imo ang isa. I shall return. Nawala lagi siya. Nililumos yan oh. Nililumos aman. Tura oh. Awa lagi paluma-luma manggon. Awa, paluma-luma mong kagod. Halaya. Naunsa na siya? Wala dam, nagpabautismo ra ni. Putang ina mo!